guys, hapit kami mga ulit. Tapos ano guys, ay layo mango guys. So si Inday Vlogs na tired na siya walking because she's walking 45 minutes from school to home. So she's tired. Ay binuang kabaya na naka-eskwela ba punta grade 1. Ayaw baya pug kumidya. Ha? Nahubog ka? Unsay imong giinom? O tubig ra di ay? Oh, kanay sa flower oh. Oh, kayo. Nice kayo no. Sige. Sige. Labang. Labang. Na, see oh, Inday Vlogs very tired. Look at her. Oh, na, very tired si Inday Vlogs. Okay. So, diyan na pud mi sa among dalan nga Kalibunan o Kabanwaan. Diyan na pud mi naglaroy-laroy sa among daang hinuwaman. Apoy na kayo sa Inday Vlogs. Singot kayo. Ay. Nas kuya bro. Ambil yung payung. Ambil yung payung. Ay, ambil payung. Nana rin si kuya? Oh, kabalo. Anong abli ni? Oh, kabalo eh. Ay,